Hey, sugod ng Kalbaryo. Nagdili di pa kayo makita. Humana man tas palami nga dalan, di rin na po tas pabunog. Ay marag arang-arang pa diri kay marag uga ba uga. Dalan pa ba ni? Oh my goodness. Ay si riders tadi di ta ma riders di ta matumba pero tumba tukod. Grabe nga dalan ini. Oh my god. Lugaw. Oh shit. So muning kahimtang dalan sa Barangay Kasiklan. So taod-taod na gid pud ni diri nga dalan. So taod-taod na pud ni diri nga dalan nga muragwa gyud. Muragwa na wa nakita. O basin day nang hinaot ta karon tuiga sa mga kuan diha. You know. So from Ibuan, so napay simentado didto. Pag abot nimo sa Katolikong simbahan, dead end ang semento nga dalan. And then the rest na dayon diri Arap Road. Pero sa Barangay Dorian sa ilang kuan mismo ilang barangay simentado. Pero pag abot na pud sa unahan, di ra kalayuan sa ilang barangay mo na ni ang dalan diri ang kahimtang. Kini okay pa ni kay kuan man. Giinit man. So murag giinit na siguro ni og duha ka adlaw. Ug ulanon pod ni lugaw-lugaw kita dani. So ang portion nga daot is didto gay na sa atong nalabian. Then naay ginagmay diri nga portion nga daot gihapon pero dili kaayo. Pero dito mo ilala katong nagian gay na sa maingani. So kini kanang lima na ng tubig ug sige nagagian ng mga dagko nga sakyanan kana madaot gina siya. So basin day no na nay makakita ani nga video nay makatan-aw sama dani karon no ingani nga sitwasyon no. So siyempre paunahon sa nato sila kay kumbaga giveaway ta ba isod mas kay magpulot ta diri sa lapok. Kita nimo na chocolate bay muning dalan diri na mo kita nimo na muning dalan na mo sa among Barangay Kasiklan. So dili man siya ingon pud nun nga totally tanan no arang-arang gamay pero nagi mga portion nga sa maing ato medyo lawom-lawom lisod agian. Pare dire ay nagko kay libaong pero madadara nag-smile. So dire nga portion makasutoy-sutoy kagamay kay medyo hindi ra ka siya tantong libaong. Kumbaga na pagyapo yung mga portion nga plain pero ingat-ingat lang pod kay may kadagkuan pod ang bato. So dire sa unahan dire nga portion na pod na pod diri muning dalan sa Kasiklan. Diara. Di ba? Nagkagaling ang swimming pool among dalan dire look at that. Oh my goodness. So kini okay pa gani ni kay init. So niagig init. Although lapok siya pero di ra kay siya dangog. Pero ulanon ni stang danguga oy. So diri nga portion diri sa may Purok 5 Barangay Dorian kay sakop pa man diri nga portion. So ingani di ba? Ingani ato makita diri kung dili swimming pool batuhan. Pero sa suba nga nahubsan kay kita nimo ng bato. Tagko kayo. So ako isip na lumalabay ining dalan o lumalupyo diri nga barangay kay ako taga Kasiklan man ko. Nang hinaot ko nga basin di ay na makapansin ani no nga video. And then palihog na lang po kog share no para po makita sa atong katastasan ba nga ingani di ang sitwasyon sa dalan sa Barangay Kasiklan no. So kanang imong pag-share like ako kay nagtabang yun
So I hope nga inyo kung matabangan. God bless and stay safe. Bye bye. Thank you. Muah muah. Chup chup.